Sa ngalan samahan, ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaha ninyo. Maana sa kanimo. Mga igsuon sa atong pagsaulog nining Santos nga Misa atol sa Martes sa Oktaba sa pagkabanhaw sa atong Ginoo o usab ikaduhang adlaw sa atong pagnobena ngadto sa atong patron nga si San Vitalis. Atong pangayon sa Dios ang iyang mga pangaliupo pinaagi sa pangaman ni San Vitalis, ang iyang tabang, ang iyang mga grasya nga atong ikinahanglan alang sa atong kaugalingong mga kapanginahanglan. Ang so'y lakip sa itong mga pag-ampo ang mga nangayo, sa itong mga pag-ampog sila nga atong iampo, panalitan, atong iampo maigsuon ang mga nagpapanaw, no? Ang mga pilgrims of hope, atong iampo ang mga nagmasakiton, atong iampo ang mga kalag sa purgatorio, hilabi na ang kalag ni Pope Francis. Ang so'y lakip, special intention, maigsuon, ang grasya sa maayong kinabuhi ug daghang grasya sa birthday celebrant natong adlaw karon si Monsignor Raul Go. Uban sa uban atong mga pangaliyo po atong ihangad kini sa Dios ngunta iyang ihatag kanato ang atong mga panginahanglan. Ug aron kita maandam sa pagsaulog nining Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadain sa iyang mga tao, dinhi sa iyong Ginoong Diyos langitong hari, Diyos Amahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadali kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, butong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos.
sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sana, amin. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, o Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, naghatag ikaw kanamo sa mga panabang sa Pasko, palayo na pagpalambo sa imong katawhan, pinagi sa mga hatag nga langitnon, aron tapos makabot namo ang hingpit nga kagawasan. Magmayaon ta kami diha sa langit, nga maoy hinungdan sa among kalipay dinhi sa yuta. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangtuhuran. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miingon si Pedro ngadto sa mga Hudiyo. Ang tanang mga tao sa Israel kinahanglan masayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tao, natandog sila pag-ayo ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atoa sa layo. Tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangaliyo po si Pedro kanila ug miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtotoo ni adtong adlawa. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo.
gikan. Nahigugma siya sa husto ug sa matarong. Sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, gitanaw kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalao sa iya kaluoy, aron pagpalingkawas kanila sa kamatayon, ug pag-amping kanila bisan pa dunay kutom. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinapang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy, O Ginoo, maniaon ta kanamo, nga nagalao kanimo. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Pagmanit tayong magsot sa Diyos, namanhaw na ang manunubos, nalangka na tugihanan sa krus. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo manaha ninyo. Tinutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Naghilak si Maria nga nagbarog didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron pagli-li sa lubnganan. Ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa dito sa dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day, nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila man good nga gikuha ang akong Ginoo
ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niyag sulti niini, milingi siya og iyang nakita si Jesus nga nagbarog didto. Apan wala siya makaila nga si Jesus day kadto. Day, nganong naghilak ka man? Nangutana si Jesus kaniya, kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero. Busa miingon siya kaniya, kung ikaw mo ay nagkuha kaniya, tug-ani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Ug si Maria miatubang kang Jesus ug miingon sa Hebreo, Rabuni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw ako hikapa, kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adto hinuon ang akong igsuon ug akong mga igsuon ug sugili sila nga muadto ako sa akong amahan ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Busa gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakita siya sa Ginoo ug nga gisultihan siya ni Jesus niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Dihay usa ka tawo maigsuon nga naghubog-hubog didto sa usa ka bar. Og pagguwa niya sa bar, kadlaw na. Mao to nga pagguwa niya sa pultahan sa bar, dito siya sa usa ka taas kay puste, nga dunay hayag kaing suga, no? Og didto naa siya gipangita, sig pangita. Mao to nga samtang nangita siya dihay usa ka tawo nga niagi, ug siya, bay, unsa may imong gipangita diha bay? Isa nga akong yawi lagi bay, nawagtang, nahulog, na akong gipangita ang akong yawi. Ug mao to nga nitabang sig pangita sa yawi maigsuon, no? Sige pangita si yawi. Dahil pagkatataod, di na po usa ka tawo nga niagi siya. Unsa yung gipangita bay? Isang yawi lagi niya ay nawa, man among gipangita. So nitabang po siya og pangita si yawi. Hangtod nga na po at lain ni agi. Unsa yung pangita niyo bay? Isang yawi lagi, ug tabang sig pangita yawi. Og pipila ka oras maigsuon, wag ila makiti ang yawi. Moto ang usa na mo tana, din ba din wag ta imong yawi bay? Isa dito sud sa bar. Yang anong diri makatangita? Isa kay hayag man diri. Hubog yun. Maigsuon, adunay panultion ang mga tagagana sa West Africa nga in English, no? Ang maong idiomatic expression, he lost his key. Nawagtang ang iyang yawi, no? O kumusulti sila na maigsuon, nagpasabot na nga nabuang na siya, no? Kung may nawagtang ang yawi, nagpasabot na buang na siya, no? Or there's something wrong with the person. Mo ilang panultion maigsuon. Kung nato kining dad-on sa atong kinabuhi maigsuon, adunay daghang panahon nga sa atong kinabuhi nga muna po tag mawagtangan sa atong yawi, no? Nay panahon nga kita nawagtangan pa sa atong yawi maigsuon or naturiring ta usahay, no? Usay may tang naon sa magkaoy naturiring na ka, no? Nay panahon nga ana maigsuon mawagtang atong yawi sa atong kinabuhi, no? Mangita ta maigsuon sa atong mawagtang or unsay wa nato sa sayop nga lugar, no? Sama ni atong hubog sa atong istorya. Adto ta mangita maigsuon sa atong ipangita or sa atong kuwang ngadto sa lugar nga dili angay pangitaan, no? Muni atong mahitabo nato maigsuon, no? Si Maria makasabuta nga nganong wa sa kita ni Kristo tungod kay magul-anon magud kay siya maigsuon nga ang tao nga iyang gituhuan nga Dios, ang tao nga nipasaylo kaniya, ang tao nga nidawat kaniya, ang tao nga iyang gi-idolize, no? Ang tao nga nakita niya ang kamaayuhan sa gibuhat.
gipatay. No? Ang nindot nga tao, ang maayong tao, gipatay pagid maigsoon. Di siya kasabot og nagpabilin sang masulubon, maigsuon, ug mao to nga nangita siya ni Kristo maigsuon didto sa lubnganan. Ug nakalimot siya nga ang Ginoo di ay suma sa gipanulti for bisag sa buhi pa to siya. Nagsulti nga ang anak sa tao sakiton, patyon, o sa katulong adlaw, maunsa man siya? Mabanhaw. Kapila ito nagisulti maigsuon, no? Nga mabanhaw. Di siya, wa siya magpabilin nga patay. No? Nabanhaw siya maigsuon. Apan tungod kay si Maria, nagpabilin man siyang kaguol, mutong nangita siya nangita siyang Kristo sa sayop nga lugar. Gano man, tungod kay nabanhaw ugod ang Ginoo. Ang taong buhi maigsuon, pagitaon ni Mos Minteryo. At hindi ka mangita sa taong buhi sa minteryo. No? Ang sementeryo ko to, mga patay, kay mo man ilang lugar. Diba? Pero usahay, maglibog po taron karong panahon na, upay nahitabo maigsuon. Ang mga taong buhi, ato niyo makita sa sementeryo. Atong sementeryo sa kanita, naghanang buhi, oy. Dapat may tigbantay sa among balay dito sa Oslo maigsuon. No? Napalahubog po kayo. No? Kung mawa na siya, di ba uli magabi eh. So si pangita, oy, dito din natog sa Nitso Cementerio. Dito natog sa Nitso. No? Ang buhi, dito natog sa Nitso. Nya, ang mga patay noon, napod gibutang sa balay sa mga buhi. No? Daghan kayong mga tao nga magpa-cremate na igsuon sa patay. Ug asa man libutan ang abo, naas balay. Di man na lugar sa mga patay ang balay. Pamanang ang minteryo para na sa mga patay mo nang ang simbahan mo sa tigid nga if you cremate the bodies of the dead person, imo ganang ilubong. No, mo ganang itong balay, imo ganang ilubong. Dili yung ibulans yung balay kay di man na lugar sa mga patay ang balay may igsuon, no? We do something wrong. We look for the dead in the places of the living and look for the living in the places of the dead. No, may ato na hitabo may igsuon. Ug mo nang di kita makita kay nasayo patagtan-aw, no? Asa ta nangita, sayo pa atong pagpangita may igsuon. Mo na may igsuon nga mo po ni hitabo usay ka nato, no? Kada bang when problems come our way, when pain and difficulties come our way, when maabot ang pagsubo sa itong kinabuhi, mahugtangan tagpaglaong maigsuon. And we tend to look for the Lord in the wrong places. And along, diya sa sayop ng mga pamaagi o buluhaton. For example, we look for the Lord when problems come, difficulties come, in alcohol. Maghubog ta, mag-inom tag maayo, at kay atong lumsan ng atong problema. Kung nakalimutan ang problema, may kaimsawm. No? Bisa saan maghubog, di kita mawagtang. No? We look for the Lord, my dear friends, in pleasures, in wealth, no? Sa kwarta, in luxury and power. But, ang Ginoo maigsuon, nagpahinom ka nato, nga di nato makitaan si Kristo nining mga lugara, nining mga butanga maigsuon. Tungod kay ang iyang gisulti ka nato, nga ang Ginoo nagantos, gisakit, namatay, ug nabanhaw. No? Ug mo tay atong i-announce maigsuon that the Lord has resurrected, nabanhaw siya. Sama unta sa iyang gisulti kang Maria nga ipasulti nga to sa uban. No? Naingon si Kristo kang Maria, Maria, ina akong mga lakaw ug ina akong maigsuon, no, nga makikita ko nila ngadto sa Galilea. No? He was telling them, tell them nga ayaw kong pangitaas sa lugar sa mga patay at ko makitaan sa lugar sa mga buhi. No? Unsa maning lugar sa mga buhi maigsuon, mo kining gitawag nila og panalitan ang pag-usab sa kaugalingon o repentance. Kana bitawng nalulungtas sala o mga binuang, di man ta kita sa Ginoo. No? Because makalinoo, but when we repent from our sins,
we find the Lord. No? Usay nahitabo sa prodigal son, nakita niya maigsuon sa iyang pag-usab sa iyang sayop, pag iyang pagkaagos sa iyang usab, nibalik siya dito sa amahan ug nakita niya ang gugma sa amahan. No? In repentance, we find the Lord in forgiveness sa atong pagpasaylo. Kalabitong natay gikontrahan, natay gikasukan, no? Maron pa maigsoon kani kunong pagdumot og kasuko, mura kunog asido nga it eats up what holds it. Mukut-kut sa nagkupot niya. Ibutan nimong asido sa usa ka botilya, kut-kuto ng botilya mabuslot. No? Pupuna sa tong kagalingon, maghambit ng kasuko o din kalagot, sus, ang atong lawas may kut-kuton. No? Unayon niya may igsuon. But in forgiveness, we find God and we find healing. No? In baptism, no, kausaban, kanabi itong mga tao nga naging baptism of the Holy Spirit, they find God. They find Jesus. No? And so many other ways, especially in virtues. No? O sa atong pagpangita ni Kristo niya maigsuon, labi na sa atong pagbuhat og maayo, atong makita ang kamaayuhan. No? Hope, therefore, is not dealing with what is now only. What is the problems that we encounter? Hope is looking beyond. No? Looking beyond what is now. No? Kung karon na problema ta, kung karon na guol ta, kung karon na balaka ta, kibaw ta nga diha ni Kristo, atong makabot ang kabanhawan. No? Ugma. Hope is looking beyond. No? Mo po ni gibuhat maigsuon ni ipakita ni San Vitalis. No? Kristiyano siya. No? Pero opisyal siya sa gobyerno maigsuon. Ang iya paging gikuyugan ang katong usa ka huwis nga katong usa ka Kristiyano nga si Orsinos, no? Gikas-Ravenna nga hukman sa kamatayon. Pero bisan pag kuyaw-kuyaw ang kinabuhi maigsuon, kibaw siya nga ang pag-antos karon wa na ikumingking sa iyang pagbarog sa katinuoran o pagbarog man ni Kristo kay ang ugma naghuwat nga maayo. Mutong wa siya mahadlok si San Vitalis sa may sa pagsulti kang Orsinos nga ayaw kahadlok, barog ay kahadlok sa kamatayon. No? Don't be afraid. No? Be steadfast in your execution because tomorrow is better than today. No? Mag-antos ta, pero ugma naghuwat ka na to nga nindot. No? Munang si Orsinos ni padayon, ni barog siyang pagkristyano bisan pag sakit ang execution. And even si San Vitalis, wa siya mahalok og hatag og pagmaymay og pagtabang to encouragement. O gani iya pagigitagag honorable burial si Orsinos maigsuon. No? And when he was found out to be a Christian, no? Tungod siyang binuhatan o siyang gibuhat pagbarog kang Kristo, siya pod mismo gipatay, gilubong sa yuta maigsuon. No? Even if he was an officer, he was martyred because he saw Christ in the people around him and showed Christ by respecting and defending the people, because these people are imahin ni Kristo sa kalibutan. No? Nakita niya nga diha sa kada tao anaa ang Dios. Muna maigsuon nga diyon ta mahadlok, no? Mopakita ni Kristo diha sa tong pagbarog kaniya kay mo na siya mission natong tanan. Si Kristo ningon kang Maria lakaw og isabwag sa kumaigsuon nga ako na banhaw og makikita ko nila sa Galilea. No? If we do our job, if we do our mission, if we stand steadfast for Christ, we could show Christ to others. Day usa ka grupos mga negosyante maigsuon dito sa Makati nga naghimo silang kanang ilang gusto sila maabot sa ilang balay, sa ilang pamilya sa midnight, no, sa New Year. Butong ilang ipaspasan ang trabaho sa ilang mga year-end reports. O kibaw sila nga ang last train gikan sa LRT train sa Makati padong sa Monumento was 10 o'clock in the evening. So dali sila magsuon paghuman, dagan sila sa LRT station. Pagabot na dito ang
train gaat gaong-ong. Dagan sila panslag token, dagan sa taas. Apan usa nila nakaigo og usa ka basket nga mansanas nga gibaligya sa usa ka bata. No? Nabungkag natuwad itawon ug nangaligid ang mga mansanas. Wa siya magpakabana itong nakaigo. Nidagan sa taas kay halok malate. Pero samtang naghuwat siya mo dagan ang train, nakonsensa in town siya, na nakasa siya. Butong nibalik siya maigsuon, siya ba, una lang mo, mabalik ko ito kay nakasa ako. Di po kumahimutang. Nibalik siya, o yung gitabangan ang bata, ug maayo kay nibalik siya kay ang bata nga namaliga sa mansanas, buta na nga bata, sige pangita siya mansanas, asa mo itong mansanas, asa mo yung mansanas, buta man, sige pangita. Yung gitabangan, dayon may mga bunog, kuha siya kwartas ang pitaka, siya dong, 2,000 dong, kailang sorry gid kaayo sa kong gibuhatan niya, bayad niya sa mga nabunog nga mansanas. Dayon, talikod siya kay mo balik sa train. Ug pagtalikod niya maigsuon ang bata, nitawag niya, Noy, Noy, Noy! Noy! Dingi siya. Sumandong siya, Noy, ikaw ba, Noy, si Kristo? Ikaw ba, Noy, si Kristo? Nga nakasulti mo itong bata, tungod siyang binuhatan nga maayo. Because when we do the right things, we will show even to the blind nga ang Ginoo nabanhaw. Mga pag-ampo sa katawhan, pinagi sa Ebanghelyo si Kristo misulti kanato gamit ang mga pulong sa walay katapusang otoridad o gahom sa pag-alim. Pinagi kaniya masaligon kitang muampo ngadto samahan sa pag-ingon, Kristo kaluy-e kami. Kristo kaluy kami. Nga ang simbahan, padayong magtudlo sa kang Kristong kamatuoran, ug makigasdang sa mga dautan sa atong panahon. Magampo kita sa Ginoo. Kristo kaluy kami. Nga ang mga pangulo sa kalibutan mupatunhay sa katarong diha sa ilang paggahom ug magmakugihong magwagtang sa mga dautan diha sa atong katilingban sumala sa ilang gipanaad. Magampo kita sa Ginoo. Kristo kaluy kami. Nga kitang tanan nga nagatigom dinhi, magpabiling magmatinud-anon sa atong mga panaad sa bunyag. Magampo kita sa Ginoo. Kristo kaluy kami. Nga ang mga masakiton, makalingkawas na gikan sa ilang lawasnon og espirituhanong balatian. Magampo kita sa Ginoo. Kristo kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Kristo kaluy kami. Nga ang mga matuohong mihalin na, makaambit sa mahimayaong kabanhawan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Kristo kaluy kami. Langito namong amahan, dunggang among mga pag-ampo nga among gipangayo kanimo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Dayon ikaw Diyos sa tanan kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatahon, nadawat na mo ini ang ihalan, ang panupilo kaabot sa yuta. Kung
sa mga tao. Mahimo silang kalaot sa kalakalang kanahamo. Daigon Diyos, Daigon Diyos, Daigon Diyos, hangtod sa Daigon Diyos, Daigon Diyos, Daigon Diyos, hangtod sa Daigon ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon. Nadawat na mo kining akong gihalad, ang palumino nga abot sa yuta. Sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalagon sa kalakalang kanahamo. Daigon ang Diyos, Daigon ang Diyos, Daigon ang Diyos, hangtod sa Daigon ang Diyos, Daigon ang Diyos, Daigon ang Diyos, hangtod sa Daigon ang Diyos, Daigon ang Diyos, Daigon ang Diyos, hangtod sa Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Nawaton ng taas sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Nawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg sa ibayaw sa iyang ngalan. Alang usa sa akong kabusdanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa imong banay aron tinabangan sa imong panalipod, dili unta namo wadon ang mga gasa nga gihalag. Kundili moabot unta kami nganha sa mga gasa nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw matusig sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay mataron. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinagi kani ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon. Ugalang sa imong katawhan na ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo gud nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon, gang amo nga kinabuhi, nabanhaw, pinaagi siyang pagkabanhaw.
ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong na pag-awit. Santos nga Ginoo, Diyos sa kadahuman, puno ang langit ug liyugan, sa inyong himaya, Hosana sa sa Ginoo, Hosana sa Aniya kami kanimo amahan, niining among pagpasalamat, pinagi ni Hesukristo imong anak, pinagi kaniya nangamuyo kami kanimo, dawata og panalangini, kining mga gasa, nga among gihalad nga sakripisyo. Nagahalad kami niini alang sa imong simbahan, nga balaan og lukup sa kalibutan, bantay siya og agaka, ihatag kani ang kalinaw og kahiusa sa tibuok kalibutan. Nagahalad kami niini kang Jose among obispo o kanilang tanan nga naghupot o nagatudlo sa pagtuo nga katoliko nga nadawat namo gikan sa mga apostoles. Hinumdumi Ginoo ang imong mga tao, labi na kadto sila nga among giampo karon. Hinumdumi kaming tanan nga nagakatigom dinhi sa imong atubangan. Sayod ikaw unsa kaligon ang among pagtuo kanimo ug ang among paghalad sa among kaugalingon nga nakanimo. Nagahalad kami kanimo niining sakripisyo sa pagdaig alang sa among kaugalingon ug alang sa tanan nga among minahal. Nagaampo kami kanimo buhi ug matuod namo nga Dios alang sa among kaayuhan ug katubsanan. Uban sa tibuok simbahan, nagasaulog kami sa adlaw kanus-an na banhaw sumala sa lawas ni Hesukristo among Ginoo. Nagpasidungog usab kami paghandom kang Maria kanunay ulay nga inahan ni Hesukristo among Dios o Ginoo. Nagapasidungog kami kang San Jose iyang bana sa imong mga apostol ug martir Pedro ug Pablo ug Andres ug sa tanan nga mga santos, ang ilang nga mga pahanungdan ug mga pag-ampo, makapadangat unta kanamo sa imong kanunay nga panabang ug panalipod. Dawata amahan kining halad gikan sa imong tibuok nga banay ug gikan kanilang nangataw nganto sa bagong kinabuhi diha sa tubig ug sa Espiritu Santo uban sa pagpasaylo sa tanan nilang mga sala. Panalangini ug uyuni ang among halad, himoa kining angay nga dawaton usa ka halad diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Himoa kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo imong bugtong anak among Ginoo. Sa adlaw sa wala pa siya magpasakit, mikuha siya og pan, siyang balaan nga mga kamot, ug miyahat nganha sa langit. Nganha kanimo nga mahagahom nga mahan, mipasalamat kanimo og midaig, mipikas sa pan, mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab og midayeg, mihatag sa kalis ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka na hamo, pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Busa karon Amahan, nagasaulog kami sa handumanan sa imong anak nga si Jesucristo. Kami imong mga sulugoon og imong balaang katawhan, nagahandom sa iyang pagpasakit, sa iyang pagkabanhaw og sa iyang pagkayab nganha sa kahimayaan sa langit. Ug sa daghang mga gasa nga imong gihatag kanamo, nagahalad kami kanimo, Dios sa himaya ug kahalangdon. Nining balaan og hingpit nga sakripisyo, ang pan sa kinabuhi ug ang kalis sa kaluwasan nga tunhay. Kay muti pagsudong kining mga halad, dawata kini ingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, imong mataro nga sulugoon sa sakripisyo ni Abraham, among amahan sa pagtuo, ug sa halad ni Melkisedek, imong labawng pari. O Dios, nga makagagahom nga muyo kami, nga ang imong anghel magdala unta nining sakripisyo nganha sa imong altar sa langit, ug dungan sa among pagkalawat gikan nining altar, sa balaan nga lawas ug dugo sa imong anak, himuang nga matugob kami sa dang grasya ug panalangin. Inumdumi usab, Ginoo, kadtong nangamatay, sila nagauna ka namo, pinatikan sa timaan sa pagtuo, ug tuan na karon sa pahulay nga dayon. Kini sila, ug ang tanan nga nang hikatulog niya ni Kristo, makakaplag unta sa kahayag, kalipay, ug kalinaw diha sa imong atubangan. Alang usab kanamo nga mga makasasala, nangayo kami og luna uban sa imong mga apostol ug mga martir, uban ni Juan nga magbubunyag, Esteban, Matias, Bernabe, San Vitalis, San Vidal, ug sa tanan mong mga santos. Bisan tuod kami mga makasasala, nagasalig kami sa imong kaluoy ug gugma. Ayaw panumbalinga ang tinuod nga angay kanamo, pinunua, hatagi lamang kami sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, ikaw naghatag kanamo nining tanang mga gasa, nagapuno ikaw niini sa kinabuhi ug kaayo, nanalangin ug nagahimo nini nga balaan. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihalad nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Payo kami kanimo Ginoo, kay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay pamalakihan ang kahulugang himaya hangtod sa kahangturan.
Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami, sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Nausa kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Panagdait na kaninyo. Kini si Kristo, siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo apan ni pamulong lamang pamaayo ako. Magampo kita, makagagahom nga Dios, pataling hugi kami o gandama, aron mahimong takos nga mabungaho sa kabulahan ng tunhay, ang mga kasing-kasing nga sa imong banay nga imong gihatagan sa hingpit nga grasya sa bunyag. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Atong giauhag ang atong mga stewards of the day sa pagari sa atubangan. Bibi Rojas, Cap Lourdes Ramirez, Pancho Ramirez, Maricel Dongque, Davida Gregorio, Virgie Villar, Victoria Tero, Virgie L. Merto, Janet B. Merto, and Glenda M. Niepes. The Cebu Metropolitan Cathedral St. Vitalis Subilan Parish present this certificate of appreciation in gratitude for being our stewards of the day, given this 22nd day of April 2025. Signed, Mr. Alex Texon, President of Confradia de San Vidal, and Reverend Monsignor Camilo P. Alia, HP, Team Moderator.
Mga igsuon, miyani kita uban sa kalipay sa pagpaabot sa pag-anhi sa atong Ginoo ug diha sa iyang pag-abot kita magsaulog sa iyang pagkatao. Kinsa miluwas kanato gikan sa kangitngitan sa sala pinaagi sa paghimo sa krus nga usa ka punuan sa kinabuhi ug kahayag. Kining punuan nga gidayan-dayanan sa katawhan ug sa katahom magpahinomdom unta kanato sa krus ni Kristo nga maghatag og kinabuhi ug nga kanunay kitang magmaya sa bag-ong kinabuhi nga nagdan-ag diha sa atong mga kasing-kasing. Magampo kita, Ginoo, panalangini ang imong mga sulugoon kinsa nahimong mga tinugyanan nining adlaw sa Misa Novena. Maglig-on unta ang ilang pagdebosyon ngadto sa kasaulugan sa pangilin ni San Vitalis. Punas sila sa kadasig ug itugot kanila ang imong panalipod ug grasya. Hatagi sila sa kaayuhan sa kalag ug sa lawas, hingpit nga gugma aron magbuhat sila sa imong kabubuton. Panalangini og santusa sila aron sa paglikay sa dautan mahakaplag sila diha kanimo sa katumanan sa ilang mga tinguha. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ato silang tagaan sa masipang pakpak. Wait. Palihog manglingkod ang tanan. Usab ato silang hatagan sa masipang pakpak. Mga pasalamat. Atong pasalamatan ang atong mga stewards of the day nga silang Bibi Rojas, Cap Lourdes Ramirez, Pancho Ramirez, Maricel Donque, Davida Gregorio, Virgie Villar, Victoria Tero, Virgie Elmerto, Janet B. Merto, Glenda M. Niepes. Pasalamat usab sa ato ang mga mass sponsors nga sila si Bibi Rojas, Grace Elmerto, Ellen Topiacho, Fee Novel. Pasalamat usab sa ato ang mga pilgrims sa ikaduhang adlaw sa Misa Novena pahinungod ni San Vitalis nga atong patron. Ang Zone 2 Chapel, San Juan Bautista Chapel Parian, San Roque Chapel Jacosalem Street, Berhen sa Regla Chapel Secatuna Street. Pasalamat usab sa atong mga pilgrims gikan sa Barangay Parian officials and staff headed by Barangay Cap Lucita Lazarte. Pasalamat usab sa atong mga pilgrims sa Couples for Christ, Kids for Christ, and Youth for Christ, Our Lady of All Nations, Plastic and Things, Manalili Street, World Apostolate of Fatima, care of Mrs. Bibi Rojas, Federation of Chapels, care of Mrs. Bibi Rojas, and Chowking Santo Niño Branch. Ato silang hatagan sa masipang pakpak. Ato usab pasalamatan ang ato ang mga mikonselebrar karon sa atong Misa Novena nga sila si Monsignor Ribulingo and Monsignor Raul Go. Ato silang hatagan sa masipang pakpak. Ug ngadto usab sa atong presider and homilies nga si Reverend Father Glenn Therese Guanzon. Atong hatagan sa masipang pakpak. Ug ngadto usab sa atong gipasidunggan ang atong patron sa katedral, San Vitalis Subilan, atong hatagan sa pinakamasipang pakpak. Viva San Vidal!
Viva San Vidal! Viva San Vidal! Atong hatagan sa masipang pakpak. Palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo manaha kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan nga Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadan ninyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat